sadya. Kini ang hitabong Perangat Festival dinhi sa Ozamiz City, Misamis Occidental. Ang Perangat Festival usa ka selebrasyon agig pagpasidungog sa abundang nga ani sa probinsya ug gipakita ang mga tradisyon ug atraksyon niini. Nailhan kaniadtong napasungko ilang giilisan ang ngalan sa festival ngadto sa Perangat usa ka Subanen sa mo asenso o kauswagan. Ang asenso Misamis Occidental ang tatak sa kasamtangang administrasyon ubos sa pamunuan ni Governor Henry Waminal. Ang Perangat Festival nakasentro sa Subanen nga kultura, tradisyon, pag-uswag ug pagpasalamat. Dinhi gipakita ang mga nindot nga sapot, kagamitan, huni ug sayaw nga nagpasiugda sa adugnahan nga mga paagi sa kinabuhi sa Subanen. Ang Perangat Festival ginahimo sa tanang lokalidad sa probinsiya sa Misamis Occidental. Ang selebrasyon dinhi sa Ozamiz City niadtong Martes usa lang sa mga sunod-sunod nga aktibidad nga nakasentro sa Perangat Festival. Ang kalahian lang mao ang tema ug labi na ang gihimo ang Perangat atol sa paghinumdom sa fiesta sa Birhen sa Kuta ug ika-76 nga kasumaran sa pagbugna sa Ozamiz City. Sa iyang mensahe gipadayag ni Mayor Henry Waminal na angay maghiusa ang tanang Ozamiznon aron magpadayon ang paglambo sa katawhan sa Ozamiz. Sa kabahin sa amahan sa mayor na si Misamis Occidental Governor Henry Waminal, isaysay niini nga ang padayon na paghiusa sa mga Misamisnon na magkuyong malinawon mo'y nahimong giya sa katawhan o sa gobyerno na makabot ang kalambuan. Hinungdan nga kinahanglang magsadya ang tanan sa pagsaulog sa Perangat Festival o Fiesta sa Birhen sa Kuta. Alang sa Newsline Philippines, ako sa Nepalib Padulinyo, stay safe.